Atong oras, 1:21 na. Ang kailangan, maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upaya kinidughan ko aron dili ako masagama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. So grabe man ka brutal ni. Dear Brother Bernie, bitok bito. Itago na lang ko sa pangalang si Greg. Short for Gregorio. Ano yung mga sumangil eh? Sa mga sumangil, pag Gregorio man di eh. Nagpasalamat ko nga na imong programa ni ini ug ako gyud yung gi-share kanimo ang akong problema karon. Nganong wa man ka kadaog o nasa talagian ni lagi. Unda mo na lagi na. Nibotar baya gyud mi sa among pamilya, 5 mi sa among compound. Taga-lapasan mi. Kasi Distrito 1 man ko. Di man mabutante sa lapasan na unsa mga naunsa. Mao di ay kita taga-lapasan. Distrito sa Pikas man. Bitaw. Joke lang, hihi. O talawa, nag-joke pa. Ako dahil si Greg. Brother Bernie, grabe ang akong kalipay sa diyang nailan nako ang usa ka babae nga dili kayo common ang pangalan, itago na to sa pangalang Honey. Dili common ha. Usa ka babae kung asa maoy dahilan nga sige kog balik-balik sa karinderya kay di lang lami ilang sudan pati ang tig-serve. Ang tig-serve lami pod. Pero usahay na ay tabang ang sabaw. Pero tungod kay lami ang nag-serve, nilami na pod ang sabaw. Sana all. Pero taas kaya mong agwat sa edad na pulo ka tuig. Wa sabi ako magdahom nga iya kong tagdon. Basta nagsumangil lang ko, matag-adlaw, sig balik-balik. Tamoto. Nasisige na kong balik-balik, tinuod yun ay ang ilang kasabihan na try and try until you die. Try and try until you succeed man to. Try and try until you succeed. Og tuod man, murag ni epic yun ang akong pagbalik-balik. Oy, Greg, murag napunan lagi ka. Wa na noon misudan ay. Wa na isudan di, hurot naman. Walay bisag mumho lang diha. Hi? Mumho? Wala na yung mumho eh. Sabaw na lang yun. Sige, kanal lang sabaw. Palito na ko na. Libre naman yung sabaw.
Kaninyong sabaw ba? Usahay masubraan rapod suloy ah. Kaya ang lasa ni murag lahik naman. Unsa man gyud gusto ka ani o dili? Balag bisag unsa lang. Ang importante lang yun nga makita ta ka ba? Hey? Kasi, ikaw kasamok ni mo ba? Nga naman yun nga, permintigil ko ni mo pasakayan matag-adlaw ay. Ibagig na naman takay. Nga di ko gusto masulsulod sa relasyon. Kay kapoy. Kabalo ka. Sayang ning kalibutan na kung wala kay Paris. Guwapa ka. Ta forever na lugar ka nga na diya. Sig bantay-bantay sig takos anang sabaw. Sabaw nga puros luyang ang resulta mura nagsalabat. Ikaw bita, manaway pag yung kasamong sa labat. Ako manggod ba nga? Basi gusto na mo maka-experience o ganang uyab-uyab ka na yung anak ba? Kalabit ako maka-experience ka ganang murag kiligon ka ba? Oy, kabalo ka Greg, una. Marag, idaran rapog ka para nako. Naod sa bangka. Pasi nakalimot ka nga kami mga lalaki habang tumatagal lalong sumasarap. Ikaduha, wa pa kakailan ako. Ta istrikto kayo akong mama. Di siya ganang nga mag-uyab-uyab sa ako. Aya na daw kung makasulod na ko sa city scholarship. Nag-message bit ako ni Konsehal Bernie. Giahak na pildi man. Munang wa na ginoy chance noon. Pero sige lang. Mangita ko glayon mga ako mama. Kuan man kaya na akong mamagot ka ng hilikay ka ng mga makig-amiga ba? Basin na siya maila sa City Hall. Masulod ko sa City Scholar. Ay nagkabala ka. Kung kana mo dahil mong problema, sa tinud-anay lang, kaya na ko na ihatag sa imo. Unsay? Oo. Kung kana lang imong gusto, sus, ginoo ko. Paeskwilahon pa ta ka. Tagahan tagag allowance kung muna imong gusto. Nadi lagi ko eh. Istrikta si mama. Dili siya gusto anang masulod ko sa uyab-uyab. Asa naman to si Greg ko eh. Shh! Shh! Greg, asa ka? Shh! Nara ko diri. Asa ka? Nako diri taas sa lubi. Ano naman ka na-stas? Wala lang. Para makita na ko kung kinsa to'y nasa layo. Naog diri. Abi na ko di ka mo tunga. Abi na ko imong pakyason ba ang atong pagsabot. Well, sa tinod-anay lang. Di ta ko motong eh. Pero, giganahan ko nga ikaw bitaw matag-adlaw yun ba imo kong atuan. Nahurag ko lang mong sabaw sa ilang kagbalik-balik. Inambitaw ta ka nga, seryoso lagi ko. Seryoso ko sa akong mga gibati. Seryoso ko nga. Gusto na ko nga mauyab ta ka. As in yun? Oh. Ay napagunaw na nga napulo katoy ka kung magulang sa imo. Pila raman ang napulo eh. Na mga uban di nga 20, na uban di 30. Ang importante di nga ligon pa ang tuhod. Ambot ba eh?
Di man ko ganahan mag-uyab-uyab kay masuko man si mama. Pero, di sa ko kabalo kung matagbuntag bito ka ng motex ka. Ang buti mo naman ko gagitik ko. Lami kay kong paminaw. Makaihigog ko eh. Tungod bito sa imo hay ka ng... Nay. Unsa gud uy? So pasabot ba na bro nakagusto na pug kanako? Murag pasabot ba na nga musugot na ka nga mag-uyab na ta. Pag sure na ba? Siya pasabot na, oo na o dili. Sama kay ka, waka kasabot, tanawa, di ba nahubo na akong panty? Oh, Waka bantay nga akong panty na nasa kuan yuta. oh, damay. So pasabot na, okay na, kita na. Balik-balik ko eh. So oo na lagi. Dobi masuko makan mo mama. Bahala si mama diha. Ang importante, nga malipayon ko kung kauban ka. Tinaas, no? Nalagilain tao sa tong drama. Ma? Ay, day. Alik diri, day. Yes, ma. Murag nagaling ko'y nabantayan. Na murag nakita nako, nga murag magsige man kag birig-birig anang lalaki nga sigbalik-balik diri matag adlaw. Ay say pangalan na, murag si Greg man siguro na. Ma? Kinsa kay Greg, ma? Ayan na sig sumalig dia. Sumalig? Ayaw na sig sumangil dia. Nakita nako. Nga basta galing mo abot, galing na siya, mag-miniskirt dayon ka. Tatuyo na bagid nimo nga di mamanti. Takar man ka istorya ma eh. Siyempre mang ato manggun mga, ako betig luto ma. Di dapat pag-serve lain na pod ma. Mao ba? Nga naman lagi ko na mga tiguang di man lay ka magbika-bika. Pero pag nasya galing magbika-bika man lay kaglakaw. Barag lahi na galing ng imuha. Ma, gisultian lagi ta ka ma. Di ko na mag-uyab-uyab ma. Nagsabot beta nga maningkamot ko nga ma-appeal sa kuan scholar ng bayan. Sa City Hall ma. Mao galing. Wala man, kaya napildi man si ka. Sultihan lang ta kadaan, day, ha? Nga dili ko gusto nga mag-uyab-uyab ka. Kay may bawaan galing na ko na! Timan ega! Ma, relax, ma. Ang imong high blood, ma. Magpalit para ba kog Shane Herbal Capsule, ma, para na imong high blood. Sig palabi, ma. Ayaw ka bala ka, ma. Promise. As in, ma. Ako gyud isulti mga dili gyud ko mag-uyab-uyab, ma. Promise, ma. Promise gyud. Abi na ko di nakamutong nga ba? Happy Mansari. Mansari na din nata. Ganina pa ka nagsugod alauna, mansari na din. Ano na basta drama paspas kaya mga panahon. Para sa imo ha. Ala, brand new cellphone? Oh, di ba gusto ka og iPhone? Ipalitan ta kag iPhone. iPhone ni? Bali lagi ang paak sa Apple. Latest na sa iPhone. iPhone akong gihatag sa imo. Tanawa gali ang ringtone.
Pag sure ba, iPhone eh. Android maningating. Bako na ron, nag-usa na sila. Ala, daw be, wa na ba ko nakaandam para sa imo ang regalo? Wa gyud ko kabantay ay. Nga, mansari na di ay. Lobby, Maugali ko ingon sa imo nga, wa man ko'y regalo sa imo ha. oh, sa kalab pa lang nga niabot ka din og wala ka naman tidaan, regalo na na. Ay? Kanang kuan ba, kanang kung imog yung kuanon sa tinadanay lang. Dugay na ginako ning giulat-hulat ba. Uy, Greg. Kaumot man nimo eh. Unsa ni Bioderm ni o Safeguard? Greg. Uy, nganong nanay foam diri? Na-order na ko sa Shopee. May nakidali ra lukoton. Uy, ikaw Greg ha? O sa na yung plano ni mo Greg? Anong na may murag foam diri? Nindot man kay diri okay. Nindot ang mga stars. Uy. Samo kay ka Greg. Kabalo ka. Sa matag adlaw nga siko balik-balik sa inyong karinderya. Balag inyong sabaw mo ragyog sa labat. Pero kainit sa kong lawas ang... Uy, Greg. Uy, anong naghukas ka, Greg? Anong naghubo kasi mong pantalon, Greg? Ha? Huwag mo ko naghubo. Wala, nagsuggest lang ko. Kawabugoya gini mo eh. Unsa man, Greg? Basig na kay gusto buhaton. Pagdali na kay alas 3 sa takot. Greg, first time pa na ako ni Greg. Pag sure ba? Uy, Greg. Ayong, gilo ka, Greg. Uy. Uy, unsa na? Nakoy gibit-bit ka dyan lang ha. Unsa man na? Nagdala kag toolbox? Uy, hala. Anong nagdala man kag martilyo, Greg? Kalang nakita mo ko na ako nga murag hiwi mo ko na imong guangod ang hiwi ba ang gutter kailangan akong istriton. Anong kabalo ka, Greg? Mao galing kay piling na ko hiwi kayo. Hala, Greg, uy, kadako sa ulo sa imong martilyo, Greg. Mo ni angay buhaton para mo istrit ng gutter. Hala, Greg, uy. Importante kay ni. Ay kabala ka hinay-nayon lang natog til-til. Agay, Greg. Ado lang ay kaglihok kay medyo hiwi gyud ang gutter. Kailangan na to istriton. Agay, Greg. Paspasan na to gamay. Uy, Greg, nagpaspas lagi, Greg. Kailangan kay medyo gahi ang gutter. Uy, Greg. Uy, Greg. Paspasan na gid naging mapugnan. Kailangan na paspasan na. Ay, Greg. Paspasan na nato ni kay niipik ng Biramax. Niipik ng Biramax. Ay, Greg. Greg. Grabe,
Sa sige na kong balik-balik sa ilang karinderya, sa sige inom sa libreng sabaw nga murag sa labat. Sa una, ang ilang sudan ra akong natilawan, kadugayan ang nag-serve na gid sa sudan ang akong natilawan. Og effective yun ay ang Biramax capsule, Brother Bern. Kay pag uli niya, nagkamang-kamang man siya. Storyahe sa kamang-kamang. Is happening to me. Apan, Brother Bernie. Wa mapungan. I found the greatest Wala mapungan nga love of all inside. nangyud mi sa iyang inahan. Great. Unsa ngay na akong buhato na ni karon. Day! Day! Hali na ko, dali, day. May? Honey, day. O sa maning na ako nadunggan? Nga nakitan man na mo dito sa may kamaisan. O ba na to ni Greg, ha? O sa kamaisan, ma? Nga may mais diris lapasan. Ang mais, gibutang sa sako. Unsa nang paistoryama, eh? Naunsa mang kamay? Nagtuto na kas mga chismis, ma. Unsa ba'y chismis? Nga natingala ko sa imong sayal, nga napuno man tos abog-abog sa mais. Tanatingala po ko nimo. Nahugaw kayong imong tuhod. Basin tinuod yun ilang sulti nga uyab na nimo na si Greg, ha? May, dili lang na tinuod, may. Pag sure yun ha. Pero may, kung imong naon, may, nanapod pa ako sa saktong edad, may, para mo sulod og relasyon. Oy. Pag sure diyan ang imong tinubagan. Pag sure diyan. Lagi, may. Kung imong naon, ma. Dapat sa akong edad karon, ma. Pwede naman ko nga nay karelasyon, ma. Ang importante, mga, kaya ko niya buhion. Ang importante, ma, nga, nasa'y mapakaon sa ako, ma. So, tinuod yun siguro ng chismis niya istorya niya. Tinuod yun siya siguro. Nga uyab ni mo ng laki, ha? Ma, wala ko nag-uyab-uyab lagi, ma. Promise. Pero ako lang gisulti, ma, nga. Pwede naman po siguro kung musulod sa relasyon, ma. Sige. Okay raman sa ako, nga musulod kag relasyon. Di ay, ma. So, pwede na ako mag-uyab-uyab, ma. Kung ba ito naon, di man yun ko makapugong nimo. Pero, ayaw lang na si Greg. Uyaba ang tanan, pero ayaw lang si Greg. Sure lagi. Naiho na si mama, nga pwede na ako mag-uyab-uyab. Pero unsa? Pero mao lang ni. Bisag kinsa daw pwede na akong uyabon, pero di lang daw ikaw, Greg. Unsa? Lagi. Di sad masulti ni mama sa ako, Kung unsay rason. Basig uyab mo ni mama sa una. Unsa ba ng pagkaunsa? Nga naman. Kung yung anak man day, di ako'y mo adto si mong mama. Ako'y mo sulti kaniya nga tarong ang akong intensyon di sa mo. Dili lang ang paghubo sa imong panty. Tarong akong intensyon. Na, ayaw na buhata. Kay matigbasan yun ka ni mama. Daan na gito siya nagsulti. Nga di lagi siya ganahan. Bisag si kinsa daw pwede manguyab na ako. Bisag si kinsa daw pwede.
Basta di lang gid daw ikaw. Ambot basad. Wa sa gyud sa ko kabalo. Kung sa'y pasabot anak ni mama. Grabe po na. Grabe, saan man ako ni Ron? Naambot ni mo. Bahala na. O sa'y bahala na. Moatubang ko si mong mama. Akong isulti sa iya, nga tinud na yung akong intensyon ni mo. Day! Day! Asa man tong bayhan na to? May buntag, ma'am. Oy, kailaman ko ane. Nauman ni si Craig. Odsay ato do. Dili man ni mao ang among karinderya. Murag nalahos galing ka. Ma'am. Niani ko dili, ma'am, para isulti ka nimo nga tinud-an na ang akong intensyon sa imong anak. Unsa? Nagpasabot ba kini? Nga tinuod yun ang chismes? Tinuod yun ay nga nagsulti sila. Nga uyab mo sa akong anak. Oo. Tinuod. Tinuod ang among relasyon. So namakak yun ang akong anak. Namakak siya tungod kay nahikugman diya ni mo. Ma'am, wala isa lang imong anak. Ang imong anak na nasa saktong edad. Para mo sulod og relasyon. Pero ma'am, pasod na sa ko diya, ma'am. Imang itugnaw kay lisgawa sa mama. Di hara ka. Di ka angay mo sulod. Ma'am, bisa pag di ko nimo pasudlon, ma'am. Makasulod dya po, ma'am. Kaya wa may gate ang inyong balay. Tungod sa imo ha, namakak na akong anak. Gidaot nimo. Ha? Gidaot nimo ang iyang kinabuhi. Ma'am, sabay gidaot. Nga sa tinod na lang naghatag kog kalipay sa imong anak. Od sa imong pasabot. Ma'am, pasaylo ako pero naanay nahitabo ka na mo. Unsa? Oo. Naanay nahitabo na mo. Ako na siyang gibali-bali. Tinuod na imong gisulti. Oo. Naanay nahitabo na mo sa imong anak. Gusto gid ni mama na magbulag na. Ay kabala ka kung gusto niya nga magbulag na, sige. Ay kabala ka kaya ka na ko nga buhayon. Pero nakurat ko sa rason. O nga nung gusto siya nga magbulag me. Sige, bito ko pakuntahan na siyang mama. What's the reason behind? Unyaon sa itubag niya. Ingon siya dito sa kasabotog in English. So nangutan ako kung sa mangyot. Nakumoto na naon ulit tao man ko. Dalaga man ka. Na naman ka sa saktong edad. Mo po akong gisulti ni mama.
Apan, may usa ka butangan na nung suko kay siya. Kailan man kato ni ko ano, ni Nang Anita. Nang Anita? Ako tong ante. Nasa pikas na zona. Usay koneksyon niya sa atong relasyon. Mo na suko sa tuod anan ni ante nimo. Kay katong panahon sa eleksyon, siya daw ang inyong leader. Unsa? Usay siya leader? Oo, kanang imong ante mo'y nagawid sa master list. O naglagod siya kay katong adlaw daw sa eleksyon, gi-erase ang iyang pangalan ni mama. Wala siya nadawatan. Mo nang naglagod siya. Mo nang naglangot siya. Eh nga nung gi-erase ang iyang pangalan. Mao gyud ang rason? Mao na iya rason. Tausawa man nato nabi. Galugawa po na ng rason. Hindi man kami naghawid sa listing. Sumo ito. Pasaylo ako. Murag, kailangan kita magpulag. Kadyod lang. Anak na ka dali. Please. Mag-istorya tagtarong. Sorry. Di po na ako pwede nga supako ng akong mama. Kailam na ako akong mama. Munang pasaylo ako. Last na nato ning kita. O ayaw nagpalit sa among kalendarya dito na sa among abay. Di ko gusto din sa abay ninyo kay gamay kay serving. Bati pag yung naong ang nag-serve. Bahala ka diha. Basta last na nato ni. Ayaw nag-text, ayaw nagbisita ito sa kalendarya. Bulag na ta. Kalimti na ang tanan. Salamat. Salamat kay nitong hagyog ka. Di ba, Greg, naingon ako sa imo, ha? Ang kalimtin ako. Bulag na ta. Please. Kalimtan na naton, tanan. Please, ayaw. Kalimti ayaw. Please, naigugma pagyapong ko ni mo, honey. Honey, please, ayaw ni buhatan ako. Sakit kayo ni. Pero Greg, dilin ako. Supako lang akong inahan. Siya'y naghatag ko kinabuhi na ako aning kalibutan na. Greg, please. Ayaw na. Ngano, day? Wa na ba day kay gugman ako? Greg, kamalok ka. Di na ko ka masabtan tarong nga. Di lagi na ko masabtan. Greg, kamalok ka. Kung unsa ko kailap sa imong, Greg, naingong mangunin mo. Pero nila ko gusto sa pagod na akong mamaing. Ay, Greg, lasa ko ginawa, Greg. Greg, lasa. Maluhay ka, Greg.
Sulti ko nga di na kamo. Wala ka may gugman ako. Sulti ko! Sulti ko nga wala ka na igugman ako. Kay mo biya na rin ko karon dayo. Greg. Sakit di para na ako. Oo. Naigog mapagyapong ka ni mo, Greg. Naramanday na. Naramanday na! O sabi tawa na ko naman tida. Timing kayo kay nagdala na po kong toolbox. Please, Greg, di ko gustong martilyo. Ay kabala ka din ni martilyo, gabas ang akong gidala. Puslan mga nanghinigog maay ta. Sagdi na imong mama. Pero adlo ko sa kong mama. Ayaw ka adlo. Greg. Nganong nahiwi naman sad ni. Kailangan na to duk-duk ko na sad ni. Greg. Ay, honey day, now sa ka day. Nahimo kang bakbak day. My, now sa ka day. Ma, naunsa ka day? Ma? Ma? Naunsa ka? Ma? Naunsa? Balik-balik. Balik-balik. Ma? Naunsa ka lagi? Nagbalik-balik ka magsigig, ma? Nabungol ka? Ma? Murag, mahimo na kang lola, ma. Unsa? Ma? Buros ko, ma. Unsa? Oo, ma. Buros ko, ma. Og sakit sa ang amahan. Taga-radyo trompeta. Dili, ma. Dili, ma. Si Greg. Si Greg, ma. Ulsa! Atong sponsor sa Gugmang Giak ang Biramax Coffee o Biramax Capsule. Usa sa mga ingredients sa Biramax ang atong horny goatweed. Kasi wala mo kabalo ba? Mo ni siya ang horny goatweed, makatabang to improve sa libido o sexual performance. O makatabang po ni siya sa ginatawag nga ED. Ano sa ED? Erectile dysfunction. Mo na yung mga main ingredients da. Bosa, kung medyo si Manoy, nalungkoy, o burang di na mo barog, Magbiramax. Larga time pa. Maugali ang giingon. Salamat. See you tomorrow. Dirag yapon, the same station. Nanakoy fan sa gawas, oh. Kanan sige na to suki sa pamoy special zone, oh. Rock and roll. Inga mo tanan. See you guys tomorrow.
Alaon na to dalas stress. Gugmang giyaha. Kinipagyapon si Bernie Bitok-Bitok. Diri lang sa Radyo Tompeta, Cagayan de Oro.